Hello mga idol, so for today's video nyo diha mga idol, so kini nga video di mga idol nag-ayo dito aning radyo. So kini nga radyo di mga idol, usa ni siya ka solar nga radyo mga idol. So dili ni siya mo charge sa yang panel, so di po mo charge sa kuryente mga idol kay na overheat ni siya mga idol kay na charge ni sa tagya usa ka adlaw kini nga radyo ha mga idol, so nasunog siya mga idol. So mao ni mga idol nga ako na lang gi-direct gikan sa panel paingon sa iyang battery mga idol. Gi-direct na lang para mag-charge ang iyang battery mga idol. So ang pag-direct na ko mga idol, ako ang gibutangan og duha ka diode mga idol, control para ang kalayo dili mabalik dito sa panel og panahon sa kagabion mga idol. So ang akong gamit ay nga suga nga ilhanan mag-charge mga idol, usa ra ka suga nga lighter ni siya mga idol. So mao ni akong gisulda diri mga idol, kay mao ni himuon akong suga nga para charge ilhanan niya mga idol nga nag-function siya, nag-charge ang iyang panel to battery mga idol. So mao ni mga idol, og daghan salamat sa inyong pagtanaw diha. Og palihog lang kog tiwas og tan-aw ni akong video mga idol. And salamat and God bless sa inyong tanan diha mga idol. Took a breath I didn't know I've been holding on too long. In the quiet I hear my song. I took a ride to El Nido. It flies like a prayer, ocean like a mirror, not a single worry there. Let the world just drift away beneath that sky so wide. Sometimes the truth don't speak, it just stands by your side. The kind of calm you only find in dreams. I found it in the Philippines, in the ways and in the in-betweens. It showed me who I used to be. Wish I got wings to see blue lights, from the hall hills to Boracay nights. I found